Karong adlaw, atong pagahisgutan ang mga sumunod nga panghitabo. Human nga si Jacob nadato na ug mingdaghan ang iyang mga hayop bisan pa sa pagpanikas ni Laban. Ato kining mabasa sa Genesis 31 verse 1 to 21. Nakabantay si Jacob nga si Laban ug ang iyang mga anak, dili na maayo ang tan-aw kaniya. Tungod sa kadato ug kadaghan sa iyang mga hayop. Maong gisugo sa Ginoo si Jacob ug miingon, pagmata na, ug mupauli ka sa yuta sa imong mga ginikanan. Dad-a ang imong pamilya ug tanan nimong mga gipanag-iya. Ug ako ang Ginoo, magauban kanimo. Kini gisulti ni Jacob sa iyang asawa nga si Rachel ug Leah. Ug sila misugot nga musunod kaniya. Gisugdan nila ang pag-andam sa pamilya ug mga hayop alang sa pagbiya gikan sa balay ni Laban. Kini nga bersikulo nagapahibalo kanatong tanan nga ang Ginoo nagagiya ug nagabantay sa iyang mga anak. Bisan pa adunay tawo nga dili matarong ug dili maayo ang tan-aw kanimo. Ang Ginoo makahatag og klarong giya kung unsa ang angay buhaton. Si Jacob matinud-anon ug misunod sa giya sa Ginoo. Mao nga siya nakahimo og desisyon nga husto alang sa iyang pamilya ug kaugmaon.